mo ani nga tao. Nagkaguliyang ang kalibutan karon tungod atong tawana. Si Jeffrey Epstein or ang Epstein Files. Siguro musulod dayon sa tungunahuna is mananap na nga tao, di ba? Pero kung sa gid ni sila, nganong na-involve ang mga kwartahan, mga sikat, dagkong pangalan, ug pipila ka mga leaders sa tibuok kalibutan. Grabe ni ka-sensitive na content, guys. So unta ligo ng inyong mga ginhawaan diya o umano ninyo video. Disclaimer lang, tanang info nga atong ilatag diri is verified facts gyud gikan sa mga tunay nga mga source, dili tong gikan sa imong silingan. Istorya ta. Si Jeffrey Edward Epstein, or mas nailhan nato simply as Jeffrey Epstein, nga natao dito sa New York atong January 20, 1953. Normal ra gud nga choy, walay ka ng family background ng mga kwartahan o mga dagkong negosyante sa iyang linyada. 1970s, 21 anyos, nagtudlo ni siya math ug science sa isa ka sikat sad nga eskwelahan, ang Dalton School or originally ang Children's University School. Usa ka private nga eskwelahan para sa mga anak sa mga bilyonaryo dito sa New York. Ug didto ni buto ang iyang karir ay saha. Dito ni buto iyang karir at napabilib niya ang isa ka bilyonaryo nga ginikanan sa iyang isa ka estudyante. Kay largo nga istorya, si Jeffrey Epstein naagi abilidad, guys, nga nahimong dalan nga makaabot ang batan-on nga Jeffrey Epstein sa Bear Stearns, usa ka dako nga investment bank dito sa New York, securities trading ug mga brokers nga mga kalihukan. Ug sawa madugay kay kapao man sa blagi, nagtukod gid siya iyang kaugalingong kumpanya, guys, ang J. Epstein Company. Sugod na iyang connection sa mga celebrities, dagkong negosyante, politiko ug uban pang mga dagkong tao. Fast forward, si Jeffrey Epstein is bilyonaryo na sab, bilyonaryo ha, ug ang iyang pinakasikat nga gipanag-iyahan isang iyang private island dito sa Caribbean, ang Little St. James or mas nailhan nato ron as Epstein Island. Ug suma sa mga kaso ug mga nagkadaiyang testimonya, na di ay ngilingig nga operation ni Jeffrey Epstein sa iyang private island, guys. Isa ka international sex trafficking ring. Ug sigon pa sa testimonya sa mga biktima, ga-recruit ni Epstein og mga babae nga 14 hanto 17 anyos sa trabaho nga massage services nga nag-offer og dili lang dako nga sweldo kundi dako kayo nga sweldo, guys. Ug kasagaran niyang punteriya sa iyang recruitments is dito sa mga malls ug mga eskwelahan. I was 14 years old. I was 16 years old. Was 16, 17, 14 years old. Diri na dayon nisulod ang mga pangalan sa high profiles, mga bilyonaryo, dagkong negosyante, mga politiko, ug uban pang mga dagkong tao nga gitawag nila didto mga elites. Kay sila di ay ang sigig avail aning mga services ni Epstein. Ibali murag nahimo si Epstein og bugaw ba? Maong kabalutan lang si Epstein sa mga baho aning mga elites. Kay buto naman kayo ang ipadagan niya kalaki. Maong hawak niya tanan mga dagkong tao taman sa ni-avail sa iyang mga promo ug ang tawag nila ani didto is blackmail business. Pero pag abot 2005, niabot ang iyang baho sa Palm Beach Police tungod kay naay nisumbong nga ginikanan sa usa ka 14 anyos nga babae kay giabuso lagi daw. Di na nako i-mention diri pero kabalo na ka kung unsa. Pero kini ang kuyaw kay imbis nga mapriso siya antud sa iyang kinabuhi ug madubok dito sa prisuhan, ang nahitabo, guys, deal of the century. Nga 18 months lang ang hatol nga pagpriso aning mananap. Grabe no? Ug mas gipakuyaw pa yun kay 13 months lang siya sa prisuhan. Ug gisugdan na dayon siya nga mugawas sulod sa prisuhan 12 hours per day. Ani mo na pidiriso ug tungod aning hitabua, nagpadayon gyapon ng milagro nga ilang gibuhat. 2019 nibuto na sa balik ang iyang mga kaso, pero this time sa pila na kadaghang cases sa mga batan-on nga involved sa ilang pagkamananap. Pero wala na siya kaabot sa trial kay naabta na lang nga wa na'y kinabuhi si Jeffrey Epstein sa iyang selda ug ang hinungdan daw sa pagkaimpas sa iyang kinabuhi is Pero ang ikatingad-an sa mga madlang people kay ngano daw wala di gana ang kamera ato nga time. Tapos ang mga guard pagyud nga dapat mag-roving every 13 minutes nakatulog daw. Napag-isa a day before ato pagkaimpas sa iyang kinabuhi, gipull out ang iyang mga kauban sa selda. Ano man taraw, di ba? So karon, wala na kibali si Epstein. Ang isa ka mananap nga nahibalos tanang sikreto sa mga dagkong tao. Pero karon, libuto, guys. Mao nang ato makita ron nga active gyapon kayo sa mga updates kay kamulo pag-upload ang US Department of Justice sa million nga files about sa ilang pagkamananap tungod sa Epstein Files Transparency Act. Talang ko i-share nga isa ka video gikan sa isa ka YouTuber, guys. Gi-upload niya ning video ha atong 2 years ago pa. Dugay ra sad day ni nibuto sa ilaha. We're headed to Epstein's Island. What could go wrong?
para naasabtay gamayng tour dito sa private island ni Epstein ba. Probably government watching, and there might be personal security on the island. Pag iyang gibuhat dito, sikreto siya ni adtos private island ni Epstein, guys. Grabe ni tawa nakakusunada sa ngalan nga unsa imong kalaban ani, di ba? Pero sa iyang post, nay nakapindaan dito nga comment niya in case mawala daw siya. Og nakasulod yun siya, guys. Private property, no trespassing. Hey, go! Pray for me. I'm on the island. The temple's behind me. I'm straight for the temple. Og nakaabot pa gid siya sa temple nga gituuhang didto ginabuhat nila Jeffrey Epstein ang mga rituals ug mga ngilngig nga panghitabo. Diana's son to the temple. We made it to the temple. Undetected thus far. This is the temple where crazy stuff went down. Look at this. Look at this. Blacked out bestia. Di na nako i-mention pero ako lang masulti diri is na ay mga gipanghalad ug gipangkilaw. Sakpan pa gid siya diri, guys. So mong dali siya nga nipasi taon, grabe tawa na. Pero at least, di ba natay gamayng quick view sa Epstein Island ba? Salamat, boss. Oh no! You can't stop me. Pero ang pangutana karon, kung tinuod ba yun nga patay na si Epstein? Nganong grabe gyapon kahigpit ang seguridad sa Epstein Island? Nganong di man gyapon pwede padtuan og mga tao? Naa pa ba sila gipangtaguan? Stay updated, guys, sa og pingis mo tas gusto mo part 2. Ing na lang dias comment section nga part 2 ug taga-asa ka para hinay-nayan nato ni Gimay. Peace out, yo. What are you hiding, Epstein? What are you hiding, Epstein? What are you hiding?